Magampo kita. Ginoong Amahan namo nga anaa ka sa langit, samtang among ablihan ang imong balaan nga kasulatan, among gihangyo ang presensya sa balaang espiritu aron ablihan ang among hunahuna ug kasing-kasing sa pagdawat sa imong mensahe. Kini among giampo sa bililhon nga ngalan ni Jesus. Amen. Sa dili pa nato sabton ang pagkaguba sa Jerusalem sa tuig 70, atong gikinahanglan nga masabtan pag-una ang unang pagkaguba sa Jerusalem tungod ni Nebuchadnezzar sa tuig 586 BC. Apan atong gikinahanglan pagyud nga lantawon ang mas una pa nga panghitabo, ngadto sa pagkatukod sa Israel isip katawhan sa Dios sa panahon sa Exodus. Ang mga Israelites, samtang naa sila didto sa tiilan sa bukid sa Sinai, ang Dios naghatag ngadto kanila og kasabutan. Ato kining mabasa sa Exodo Kapitulo 19, versikulo 4 hangtod 8. Ang Dios nakig-istorya ngadto kang Moses, nakita ninyo unsay akong gibuhat sa mga Ehiptohanon, ug gyunsa ko kamo pagdala sa mga pako sa agila ug gidala ko kamo ngadto kanako. Busa karon, kung tumanon ninyo gayud ang akong tingog ug bantayan ang akong kasabutan, kamo mahimong akong pinili nga bahandi labaw sa tanang katawhan, kay ang tibuok yuta ako man. Ug kamo mahimong usa ka gingharian sa mga pari ug usa ka balaan nga nasud. Unya miingon ang Dios ngadto kang Moses, kinimaw ang mga pulong nga imong isulti sa mga anak sa Israel. Ang Dios nagdalit og kasabutan ngadto sa Israel. Ug miingon siya, kung tumanon niyo ang akong tingog ug bantayan ang akong kasabutan, kamo mahimong akong pinili nga katawhan. Ug kini nagpadayon, busa si Moses mitawag sa mga tigulang sa katawhan og gipresentar kanila ang tanan nga mga pulong nga gisugo sa Ginoo. Gipresentar kini ngadto sa mga tigulang pinaagi kang Moses unya ang mga tigulang, ila usab kini nga gipresentar ngadto sa mga katawhan og sa bersikulo 8 atong makita, nga nagaingon, ug ang tanang katawan mitubag ug miingon, ang tanan nga gisulti sa Ginoo among tumanon. Sa laing pagkasulti, gidawat nila ang kasabutan. Ug si Moses iyang gidala ang tubag gikan sa katawhan ngadto sa Dios. Ang Biblia nagaingon og gidala ni Moses ang mga pulong sa katawhan ngadto sa Ginoo. Unya gipahimo usab sa Dios ang Israel og usa ka tabernakulo sa kaminggawan aron siya makapuyo sa ilang taliwala. Makita kini sa Exodo Kapitulo 25 versikulo 8 nga nagaingon. Ug pagabuhatan nila ako og usa ka sangtuaryo, aron ako magapuyo sa ilang taliwala. Sa dihang natapos ang tabernakulo, ang mahimayaong Shekinah nga presensya sa Dios misulod sa tabernakulo. Ato kining mabasa sa Exodo Kapitulo 40 versikulo 34 ug 35, nagaingon didto. Unya ang panganod mitabon sa tabernakulo nga mitinganan, ug ang himaya sa Ginoo mipuno sa tabernakulo. Ug si Moses dili makasulod sa tabernakulo, tungod kay ang panganod nagapahulay ibabaw niini, ug ang himaya sa Ginoo mipuno sa tabernakulo. Paglabay sa panahon, nakasulod ang Israel sa yutang saad. Sapagkat tinuod, human pa kini sa 40 ka tuig, apan kung atong etandi sa panahon nga atong gihisgutan dinhi, mubura ka na nga panahon. Human sa 40 ka tuig, nakasulod ang Israel sa yutang saad, ug dayon si Haring Solomon nagtukod sa sulid niya templo sa Ginoo, dili na kinisama sa tabernakulo nga madaladala. Ug sa dihang natapos na ang sulid niya templo, ang Dios misulod na usab sa templo pinaagi sa Shekinah nga himaya. Makita nato kini sa unang Hari Kapitulo 8 mga bersikulo 10 hangtod 11 nga nagaingon, ug nahitabo, sa dihang ang mga pari migulagikan sa balaang dapit, na ang panganod mipuno sa balay sa Ginoo. Busa ang mga pari dili na makapadayon sa ilang pagministeryo tungod sa panganod, kayang himaya sa Ginoo mipuno sa balay sa Ginoo. Ang tinguha sa Dios mao ang pagpuyo uban sa iyang katawhan, ug gusto niya nga magmatinud-anon sila sa kasabutan ug motuman sa iyang tingog. Apan, 8 kagatos katuig ang apostasya misunod human ang Shekinah misulod sa tabernakulo sa kamingawan. Sa 2 Kronikas Kapitulo 36, versikulo 14 hangtod 16, atong makita ang paghulagway sa kawalay pagkamatinud-anon sa Israel ngadto sa kasabutan. Anaa didto kini nga mga pulong, labot pa, ang tanang pangulo sa mga pari ug ang tanang katawhan nakasala pag ayaw sumala sa tanang mga kalapasan, ayaw kalimtikan nga pulong, sumala sa tanang mga kalapasan sa mga nasud, ug ilang gihugawan ang balay sa Ginoo nga iyang gibalaan sa Jerusalem. Ug ang Ginoo, ang Dios sa ilang mga amahan, nagpadala kanila og mga pasidaan pinaagi sa iyang mga mensahero, nga nagmata sayo ug nagpadala kanila tungod kay siya may kaluoy sa iyang katawhan ug sa iyang pinuy-anan. Apan ilang gidaog-daog ang mga mensahero sa Dios, ilang gitamay ang iyang mga pulong, ug ilang gilibak ang iyang mga propeta, hangtod nga ang kasuko sa Ginoo mitumaw batok sa iyang katawhan, hangtod nga wala nay tambal. Tungod niini ang katawan nakalapas sa kasabutan. Wala sila mituman sa Dios. Gipangbuhat nila ang mga kalapasan sa mga nasud, ug ilang gilibak ang mga mensahero sa Dios, ug ilang gipasipalaan ang mga propeta sa Ginoo.
Ang Israel nahimong usa ka bigaon nga babaye, nga nagabuhat sa mga kalapasan susama sa gibuhat sa naglibot nga mga nasod. Ug labot pagayod, dili kini nahitabo sa mga pagano nga nasod, kun dili nahitabo kini sa katawhan sa Dios mismo, kadtong nag-angkon nga nag-alagad sa tinuod nga Dios. Sa Ezekiel Kapitulo 16, versikulo 15 ug dayon 22 ug 30, makita nato kung giunsa sa Israel pagtalikod ang Ginoo. Nagaingon dinha sa bersikulo, ato dayaing sugdan pagbasa sa bersikulo 21, apan misalig ka sa imong kaugalingong katahom, ug nahimong bigaon ka tungod sa imong kabantog, ug gipaningkamotan nimo ang imong pagpakigilawas ngadto sa matag-usa nga moagi. Ug karon bantayi ang sentro nga pulong. Ug sa tanan mong kalapasan og pagpakigilawas, wala ka makahinumdom sa mga adlaw sa imong pagkabatan-on, kini naghisgot sa simbolo nga sa dinhang giluwas ang mga Hudyo gikan sa pagkaulipon sa Ehipto, sa dihang ikaw hubo ug walay tabon, nakigbisog sa imong dugo. O, unsa ka makasasala ang imong kasing-kasing, nag-ingon ang Ginoo nga Dios, nga gibuhat mo kining mga butanga, ang mga buhat sa usa ka walay kaulaw nga babaye. Makita nato nga ang katawan sa Dios na himong usa ka bigaon. Nagbuhat sila sa mga kalapasan nga gibuhat sa mga nasud sa ilang palibot, ug kini sila ang mga tawo nga nagsaad nga musulod sa kasabutan ngadto sa Ginoo. Si Propeta Ezekiel, sa Kapitulo 16, versikulo 2, nagsulti usab nga ang katawan sa Dios nagabuhat sa mga kalapasan nga gibuhat sa mga nasud sa ilang palibot. Mao kini ang nakapahimo sa Israel nga usa ka bigaon. Makita nato dinha sa Ezekiel 16 versikulo 2 nga nagaingon, anak sa tawo, ipahibalo sa Jerusalem ang iyang mga kalapasan. Si Jeremias ug si Ezekiel parehas nga misulti bahin sa mga kalapasan sa Jerusalem. Si Jeremias nagpropesiya sa wala pa ang unang pag-atake sa Jerusalem ni Nebuchadnezzar, ug si Ezekiel gidala ngadto sa Babilonya, ug didto siya nagpropesiya sa Babilonya. Busa, naa sila sa kasaysayan nga konteksto sa unang pagkaguba sa Jerusalem tungod ni Nebuchadnezzar niadtong tuig 586 BC. Tungod sa pagpanapaw sa Israel ug sa ilang mga kalapasan, miabot ang Dios aron paghukom sa Jerusalem ug sa tibok Israel. Makita nato sa Ezekiel Kapitulo 1, versikulo 4, nga miabot ang Dios gikan sa norte o amihanan nga dapit aron paghukom sa iyang katawhan. Atong makita sa Ezekiel Kapitulo 1, versikulo 4 kini nga mga pulong, ug ako mitan-aw, ug anya karon, ang usa ka unos nga migula gikan sa amihanan naghisgot ka na sa langit. Dinha nagpuyo ang Dios, ang kilid sa amihanan, sumala sa Salmo Kapitulo 48 mao gyud na ang dapit nga gipuy-an sa Dios. Busa nagpadayon si Ezekiel nga nag-ingon. Ug ako mitan-aw, ug anya karon, ang usa ka unos migula gikan sa amihanan, usa ka dakong panganod, uban ang kalayo nga nagalimin sa iyang kaugalingon, ug ang usa ka kahayag diha naglibot ni ana, ug gikan sa taliwala ni ana dihay ingon sa nagsiga nga ambar, gikan sa taliwala sa kalayo. Atong makita nga ang Dios karon miabot aron paghukom sa Jerusalem. Jerusalem ang pulong nga nagrepresentar sa tibuok Israel, ang katawan sa Dios niya ng panahona. Ang Ezekiel Kapitulo 8 gitawag nga, Kapitulo sa mga kalapasan. Ang hinungdan mao nga gipakita sa Dios kang Ezekiel ang mga kalapasan nga ginabuhat sa iyang katawan mismo. Ug naghunahuna si Ezekiel, kahadlok man kaayo ni. Apan miingon ang Dios, dili pa na mao, ipakita ko pa kanimo ang mas grabe pa nga kalapasan. Ug padayon ang proseso, sa katapusan sa kapitulo, gipakita ang pinakadakong kalapasan nga ginabuhat sa mga tawo nga nag-angkon nga sila iya sa Dios. Atong makita sa Ezekiel Kapitulo 8, mga bersikulo 16 hangtod 18 ang pinakadako nga kalapasan nga ginabuhat sa mga tawo nga nag-angkon nga sila iya sa Dios. Akong pagabasahon gikan sa bersikulo 16. Ug gidala niya ako ngadto sa sulod nga sawang sa balay sa Ginoo, ug didto sa pultahan sa templo sa Ginoo, taliwala sa portiko ug sa halaran, adunay mga 25 ka mga lalaki, na ang ilang mga likod anaa paingon sa templo sa Ginoo, ug ang ilang mga nawong paingon sa silangan. Ug sila nagasimba sa adlaw atubang sa silangan. Ang pinakagrabing abominasyon mao ang pagpraktis sa pagsimba sa adlaw mismo. Gusto na ko nga inyong hinumduman kining tanan nga mga detalye. Bersikulo 17 nagpadayon, unya miingon siya kanako, nakita ba nimo kini, anak sa tawo? Usa ba kagamaing butang alang sa balay sa Judah nga mohimo, bantayi ang pulong dinhi, niini nga mga kalapasan dinhi. Kay ilang gipuno ang yuta sa kasamok, ug gibalik nila ang akong kasuko. Tanawa, ilang gibutang ang sanga sa ilang ilong. Busa, ako usab mo lihok uban sa kasuko. Ang akong mata dili mo luwas, ni maluoy, ug bisan pa man sila magatuaw kanako uban sa kusog nga tingog, dili ko sila paminawon. Busa nagabuhat sila sa mga dulumtanan, ang pagpanapaw sa mga kanasoran. Ang labing dako ni inimaw ang pagtalikod nila sa templo sa Ginoo, ug pagsimba sa Dios nga adlaw.
Karon, giunsa man sa mga tawo nga nahulog sila niining maong kahimtang. Ang tubag tungod kini sa ilang mga pangulo. Tan-awa ang Jeremias Kapitulo 5, versikulo 31. Hinumdumi niya si Jeremias nagpropesiya sa wala pa madala si Daniel og ang iyang tulo ka mga higala ngadto sa Babilonya. Adunay tulo ka mga yugto nga gisulong ang Jerusalem sa tropa sa Babilonya. Ang una sa tuig 6 kagatos og 5, ang ikaduha sa tuig 5 kagatos og 97, ug ang ikatulo sa tuig 5 kagatos og 86 BC. Sa Jeremias Kapitulo 5 versikulo 31 atong mabasa nga nag-ingon, ang mga propeta nagpropesya og bakak, ug ang mga pari nagdumala pinaagi sa ilang kaugalingong gahom, ug ang akong katawhan nagmayan niining paagiha. Apan unsa man ang inyong buhaton sa katapusan? Busa, atong makita nga ang problema mao nga ang mga propeta nagpropesya ug mga bakak, ang mga pari nagdumala pinaagi sa ilang kaugalingong gahom. Ug ang katawhan dili gayud walay sala, tungod kay nagaingon kini, ug ang akong katawhan nahigugma nga ingon ini ang mahitabo. Ilang gipalibutan ang ilang mga kaugalingon sa mga pari ug mga propeta nga nag-ingon kanila sa gusto lang nilang madungog. Busa, nagsaad ang Dios nga ang kalaglagan o pagkaguba moabot sa upat ka kanto sa yuta. Makita kini sa Ezekiel Kapitulo 7, mga bersikulo 1 ug 2, ug ang pulong sa Ginoo miabot kanako nga nagaingon, ug ikaw, anak sa tawo, mao kini ang giingon sa Ginoong Dios ngadto sa yuta sa Israel, katapusan. Ang katapusan miabot sa upat ka kanto sa yuta. Ayaw kalimti ka na ang upat ka kanto sa yuta. Kini nga mga detalye atong makita pag-usab diha sa ikaduhang pagkaguba sa Jerusalem, ug sa katapusan nga pagkaguba sa kalibutan. Ang katapusan miabot sa upat ka kanto sa yuta. Karon, ang katapusan miabot kanimo, ug ako magapadala sa akong kasuko batok kanimo, paghukman ko ikaw sumala sa imong mga dalan, ug bayran ko ikaw tungod sa imong tanang mga, ug ani ana usab kining maong pulong sa imong tanang mga kalapasan. Apan, dili tanan sa syudad naa sa pagtalikod sa Dios. Adunay mga matinud-anon nga mga tawo sulod sa Jerusalem. Sa laing pagkasulti, duha ka grupo, adunay mga matinud-anon, ug adunay nagabuhat sa mga kalapasan sa mga nasud. Busa, sa dili pa moabot ang pagkaguba, kinahanglan buhaton ang buluhaton sa pagpangbulag-bulag, ang pagbulag sa mga matarunggikan sa mga nagbuhat og pagkadautan. Ang pagpangbulag-bulag sa mga nagsimba sa Dios nga adlaw gikan sa mga nagsimba sa magbubuhat na Dios. Atong makita nga sa Jerusalem, adunay mga katawan sulod sa mga katawhan. Adunay gamay nga mga masinugtanon sa sulod sa syudad, gusto ko nga inyo kining hinumduman. Naguna-una ko gamay dinhi. Ang libro sa pinadayag, aduna usab didtoy grupo nga nagabako og nagahilak, nga atong makita kini sa pinadayag Kapitulo 18 tungod kini sa abominasyon o kalapasan nga gibuhat sa bigaong nga babaye sa pinadayag Kapitulo 17. Ug dayon atong mamatikdan nga, ang pagkaguba o pagsilot moabot sa mga nagabuhat og kalapasan, gikan sa upat ka kanto sa kalibutan. Ug ato usab nga mamatikdan nga adunay pagpangmarka nga mahitabo sa agtang sa mga matinud-anon sa dili pa moabot ang pagkaguba. Ang pinadayag nagpadayon sa maong tema nga atong gihisgutan dinhi. Gusto ko nga basahon nyo uban kanako ang Ezekiel Kapitulo 9, mga bersikulo 1 hangtod 7. Diin atong makita ang hulagway sa pagbulag-bulag tali sa mga tawo nga nagasimba sa magbubuhat sa kalibutan ug sa mga tawo nga nagsimba sa Dios nga adlaw. Ezekiel Kapitulo 9 mga bersikulo 1 hangtod 7. Unya siya mitawag nga akong nadunggan, uban sa kusog nga tingog ug siya miingon, paduol kamo, kamong agi katugyanan sa syudad, ang matag-usa nga adunay instrumento sa pagpatay sa iyang kamot. Ug sa kalit mito nga ang unom ka mga lalaki gikan sa dapit sa hataas nga ganghaan nga nagatubang sa amihanan o norte, nga ang matag-usa adunay sondang panggubat sa iyang kamot. Usa kanila, nagsulob og lino, ug siya adunay sulatanan sa manunulat sa iyang kilid. Misulod sila og mitindog tupad sa halaran nga bronze. Karon, ang himaya sa Dios sa Israel mibangon gikan sa kerubin diin siya kanunay ngadto sa tungtunganan sa templo. Ug iyang gitawag ang tawo nga misulob og lino, ang nagdala sa sulatanan sa manunulat sa iyang kilid. Ug ang Ginoo miingon kanya. Karon nagsugod ang paghukom sa pagbulag-bulag. Tan-awa, sa dili pa ang pagkaguba, adunay pagbulag-bulag tali sa mga nagsimba sa Dios nga adlaw ug sa mga nagsimba sa magbubuhat sa kalibutan. Ug atong makita usab sa bersikulo 4, og miingon ang Ginoo kanya, lakaw taliwala sa syudad, mao kini ang dapit sa mga tawo nga nag-angkon nga katawan sa Dios, taliwala sa Jerusalem, ug ibutang ang timaan sa agtang sa mga tawo nga naguol og nagahilak tungod sa tanang mga kalapasan nga gibuhat niini. Atong bantayan pag-usab ang sentro nga pulong, mga kalapasan. Bersikulo 5, ug ngadto sa uban miingon siya sa akong pagdungog, lumakaw kamo sunod kanya latas sa siyudad, ug manigbas kamo.
ayaw pagtugoti nga ang inyong mga mata magapagawas, ni maluoy kamo. Patya ang mga tigulang ug batanon, mga dalaga, mga bata, ug mga babaye, apan ayaw duola ang bisan kinsa nga adunay timaan. Ug magsugod kamo sa akong sangtuaryo. Kini nagpasabot nga magsugod sa mga pangulo. Busa misugod sila sa mga tigulang sa atubangan sa templo. Unya miingon siya kanila, hugawi ang templo, ug puna ang mga plaza sa mga patay. Gula. Ug migula sila ug gipamatay ang mga tawo sa syudad. Apan adunay usa ka butang nga nahitabo sa dili pa kini mahitabo. Ako lang nga gibasa kini nga mensahe aron inyong makita nga sa dili pa ang pagkaguba ug sa dili pa ibubu sa Dios ang iyang kasuko, adunay pagpamutang sa timaan. Diin usa ka silyo ang ibutang sa agtang aron bulagon ang matarong gikan sa dili matarong. Mao nga sa pag-atake ni Nebuchadnezzar sa pagkaguba sa syudad, ang mga matarong naluwas. Sa mausab sa pinadayag, nga ang usa ka gatos kapatan ug 4,000 nga katawhan maluwas gikan sa katapusang pagkaguba sa kalibutan. Sa wala pa maguba ang Jerusalem, ang Shekinah nga misulod kaniadto sa templo, karon mibiya na sa templo. Ang Ezekiel Kapitulo 10, mga bersikulo 18 ug 19 naghulagway sa pagbiya sa Shekinah. Sa Ezekiel Kapitulo 1, ang himaya sa Dios nagagikan sa langit gikan sa amihanan aron mosulod sa templo sa paghimo sa paghukom. Ug sa dinha nga matapos na ang paghukom, ang Shekinah mobiya sa templo ug ang templo nahimong walay himaya o sa laing pang pagkasulti namingaw ang dapit. Atong mamatikdan sa Ezekiel 10 mga bersikulo 18 ug 19 nagaingon, unya ang himaya sa Ginoo mibiya sa pultahan sa templo ug mitindog ibabaw sa mga kerubin. Ug ang mga kerubin ming alsa sa ilang mga paku, ug mingkayab gikan sa yuta sa atubangan sa akong mata. Sa diha nga sila nang gula, ug ang mga ligid diha sa tupad nila, ug sila nanindog sa alagianan sa silangan nga ganghaan sa balay ni Jehova, ug ang himaya sa Dios sa Israel diha sa ibabaw nila. Busa mibiya ang himaya sa Dios gikan sa templo nga niagi sila sa ganghaan sa silangan. Dayon mibiya kini og mitindog sa bukid sa mga olibo sa silangan nga bahin sa Jerusalem. Atong tan-awon usab ang Ezekiel Kapitulo 11 mga bersikulo 22 ug 23 nga nag-ingon, unya ang mga kerubin ming alsa sa ilang mga paku, ug ang mga ligid diha sa tupad nila, ug ang himaya sa Dios sa Israel diha sa ibabaw nila. Ug ang himaya ni Jehova mikayab gikan sa taliwala sa siyudad, sa laing pagkasulti, ang Shekinah mibiya sa templo ug karon mohunong una kadyot didto sa bukid sa mga olivos sa sidlakan sa syudad. Ang bersikulo 23 nagaingon, og ang himaya ni Jehova mikayab gikan sa taliwala sa siyudad, og mihunong sa ibabaw sa bukid niya anaa sa sidlakan niya kiliran sa siyudad. Karon ang syudad gibiyaan na. Ang Shekinah mibiya na sa templo, ug ang mga kalapasan modala na sa pagkaguba sa syudad sa Jerusalem pinaagi ni Nebuchadnezzar. Pero gusto na ko nga inyong mamatikdan nga adunay pagmarka sa katawan sa Dios. Inig kahuman sa pagmarka, ang Shekinah mobiya sa templo, mohunong una makadyot diha sa ganghaan sa sidlakan, unya mobiya na usab og mohunong didto sa bukid sa mga olivos, unya mobalik sa langit. Ug ang syudad sa Jerusalem nahimong biniyaan na karon, ug ang mga dulumtanan nga modala ngadto sa pagkaawa o moabot. Busa, kinsa man ang misulong sa syudad sa Jerusalem. Sa pagkatinuod ang tubag mao si Hari Nebuchadnezzar. Ug nahibalo ba kamo nga gihulagway sa Biblia si Nebuchadnezzar nga moanha sama sa usa ka agila aron sa pagguba sa syudad. Atong basahon ang ubay-ubay nga mga bersikulo nga naghulagway sa karaan nga Babylonia ug si Nebuchadnezzar nga moabot sama sa usa ka agila aron gob-on ang syudad sa Jerusalem. Jeremias Kapitulo 4 bersikulo 13 nagaingon, anya karon, siya moanhi ingon sa mga panganod, ug ang iyang mga karwahe mahisama sa alimpulos, ang iyang mga kabayo matulin kay sa mga agila. Alawt kita. Kay kita nangagunob. Ang mga Lamentasyon Kapitulo 4 bersikulo 19. Sa makausa pa, ang ngayon hinumduman. Ang mga lamentasyon gikanta kini sa dihang gidala ang mga Hudyo na binihag gikan sa syudad sa Jerusalem padulong sa Babylonia ug sa pagkatibulaad. Sa pagkatinuod, ang libro sa mga lamentasyon gisulat kini sa gitawag na kinameter. Ang kinameter usa ka estilo sa pagsulat nga gigamit sa mga kanta sa lubong. Ug busa, ang libro sa mga lamentasyon gisulat kini ni Jeremias samtang gidala ang mga Hudyo nga mga binihag ngadto sa Babylonia. Nagtiyabaw sila samtang gikanta nila kini nga awit. Atong mamatikdan ang libro sa mga lamentasyon Kapitulo 4 bersikulo 9 nagaingon, ang among mga manggugukod matulin pa kay sa mga agila sa kalangitan. Atong mamatikdan pag-usab, na ang mga kasundaluhan sa Babylonia nga nagguba sa Jerusalem gitandi kini sila sa mga agila. Sila minggukod kanamo ibabaw sa kabukiran, sila na nagbanhig kanamo sa kamingawan.
Ang Habakuk Kapitulo 1 versikulo 8 sa makausap nagtandi sa pagsulong sa Babilonya sa pag-abot sa usa ka agila. Kini nagaingon, ang ilang mga kabayo usab matulin pa kaysa mga leopardo, ug labing mabangis kaysa mga lobo sa kagabhyon, ug ang ilang mga magkakabayo na nagpadayon nga mapahitas-on. Oo, ang ilang mga magkakabayo nagagikan sa halayo, sila nagalupad ingon sa agila nga nagadali aron sa paglamoy. Dili nako kapugnan ang paghisgot dinhi sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 28 diin nagaingon, kon asa ang patayng lawas, atua usab didto magakatapok ang mga agila. Naguna-una lang ko og gamay sa akong kaugalingon dinhi. Gusto na ko nga magsugod kamo sa paghunahuna mahitungod sa typolohiya. Ang nahitabo kaniadto mahitabo pag-usab. Sa Daniel Kapitulo 7 versikulo 4, sa pagkatinuod, ang Babilonya gitandikin isa usa ka leyon nga adunay mga pako sa agila. Nagaingon didto sa Daniel Kapitulo 7 versikulo 4, ang nahauna sama sa usa ka leyon, ug may mga pako sa agila, sa dihang gikubkob ang karaang syudad sa Babilonya. Ilang nakit-an sa mga ganghaan ang mga sphinx sa mga leyon nga adunay mga pako sa agila. Busa, ang pagdaog ni Nebuchadnezzar sa gubat sa syudad sa Jerusalem, tungod sa ilang mga dulumtanan, gitandikin isa usa ka agila. Karon, ang syudad sa Jerusalem, sa dihang gilibutan kini ni Haring Nebuchadnezzar, nag-antos kini sa tulo ka mga hampak o mga silot. Atong mamatikdan sa Jeremias Kapitulo 32 ag versikulo 24. Jeremias Kapitulo 32 versikulo 24, tan-awa, ang pagsulong nagsugod na. Nangabot na sila sa syudad aron sa pagkuha niini, ug ang syudad gitugyan na sa kamot sa mga Kaldenhon nga nakigubat batok niini. Ug karon tan-awa kining tulo ka mga silot, tungod sa espada, nga nagpasabot og gubat. Ug gutom ug kamatay. Kini maoy pareho nga mga timailhan sa Mateo Kapitulo 24 mahitungod sa ikaduhang pagkaguba sa Jerusalem. Karon, gusto ko nga inyong makita sa 2 Kronikas 36 mga bersikulo 17 hangtod 21, gilarawan ang unang pagkaguba sa siyudad sa Jerusalem, kini nagaingon, busa iyang gipadala kanila ang hari sa mga Kaldenhon, nga mipatay sa ilang mga batanong lalaki, kini nagpahinumdum kanato sa Ezekiel 9, parehas gayod nga mga terminolohiya. Nga mipatay sa ilang mga batanong lalaki pinaagi sa pinuti diha sa sulod sa balay sa ilang balaang puloy-anan, ug walay kaluoy sa batanong lalaki kun sa ulay, tigulang nga tawo kun ubanon nga ulo. Iyang gitugyan silang tanan ngadto sa iyang kamot. Ug gidala ang tanang mga sudlanan sa balay sa Dios, dagku ug gagmay, ug ang mga bahandi sa balay ni Jehova, ug ang mga bahandi sa hari, ug sa iyang mga prinsipe, nga tanan kini iyang gidala ngadto sa Babilonya. Ug ilang gisunog ang balay sa Dios, ug gigunob ang kuta sa Jerusalem, ug gisunog ang tanan nga mga palasyo niya nasa kalayo, ug gigunob ang tanang mga matahom nga mga kabtangan didto. Ug sila nga nakagawas gikan sa pinuti iyang gidalang adto sa Babilonya, ug sila nahimong mga sulugoon niya ug sa iyang mga anak nga lalaki hangtod sa paghari sa ginharian sa Persya. Aron sa pagtuman sa pulong ni Jehova pinaagi sa baba ni Jeremias, hangtod nga ang yuta makapahimulos sa iyang mga adlaw nga igpapahulay. Kay ingon sa kadugayon nga kini magapabilin niya kamingawan kini nagbantay sa adlaw nga igpapahulay, sa pagtuman sa 70 ka mga tuig. Sa laing pagkasulti, human sa pagkaguba sa Jerusalem adunay panahon nga ang siyudad magpabilin niya mamingawon. Kabalo mo, si Flavius Josephus sa pagkatinuod nagsulti kanato nga ang libro sa Lamentations gikanta kini sa mga katawan nga nagbangutan tungod sa pagkaguba sa Jerusalem og samtang sila gidala nga mga ulipon ngadto sa Babilonya. Karon, gusto usab na ko nga inyong mahibal-an nga ato usab kini nga makita sa Jeremias 25 nga ang dulumtanan nga gihimo sa mga katawan sa Dios nagdala kini ngadto sa pagkaguba sa Jerusalem. Kung inyong hinumduman, sa Mateo 24, anaa ang dulumtanan nga modala sa kamingawan o pagkaguba. Ang dulumtanan usa kini kailhanan. Kini usa kailhanan nga ang kamingawan o pagkaguba moabot na. Akong gusto nga inyong mamatikdan sa Jeremias 25, basahon nato ang mga bersikulo 8, 9 ug 11 dayon 18. Nagaingon kini, sa Jeremias 25 bersikulo 8, busa mao kini ang giingon ni Jehova sa mga panon, tungod kay wala kamo mamati sa akong mga pulong, tan-awa, ipadala ug ipakuha ko ang tanang mga pamilya ngadto sa amihanan. Kini nagahisgot mahitungod sa Babilonya, tungod kay ang Babilonya miabot sa balaang yuta nga nagagikan sa amihanan o norte. Busa mao kini ang giingon ni Jehova sa mga panon. Tungod kay wala kamo mamati sa akong mga pulong, tan-awa, ipadala ug ipakuha ko ang tanang mga pamilya ngadto sa amihanan, nagaingon si Jehova, ug si Nebuchadnezzar nga hari sa Babilonya, ang akong sulugoon. Ug dadon ko sila batok ni ining yutaa, ug batok sa mga lumulupyo ni ini, ug batok ni ining mga nasod niya nagpalibot, ug puohon ko sila sa hingpit, ug himuon ko sila nga katingala, ug usa ka yubit, ug usa ka walay katapusan nga. Tan-awa ang pulong ani ana usab biniyaan o
Pagkaguba. Bersikulo 11, og kining tibok nga yuta mahimong usa ka, tan-awa, ani ana usab ang pulong biniyaan, ug usang a makapahibulong, og kining mga nasura manag-alagad sa hari sa Babilonia sulod sa 70 ka mga tuig. Bersikulo 18, ang Jerusalem, ug ang mga siyudad sa Juda, ug ang mga hari niini, ug ang mga prinsipe niini, aron sa paghimo kanila nga, ani ana usab ang pulong, biniyaan, usa ka makapahibulong. Usa nga pagasitsitan uban ang pagbiay-biay, ug usa ka tinunglo, ingon sa ilang kahimtang niining adlawa, busa inyong mamatikdan nga ang Dios mo anhi gikan sa amihanan aron sa paghukom sa Jerusalem. Sa dihang hukman niya ang Jerusalem, magbutang siya og marka diha sa agtang ni adtong mga nagaagulo og nagahilak tungod sa mga dulumtanan nga ginahimo sa syudad sa Jerusalem. Ang makadawat sa marka, mao kini sila ang mga nagsimba sa Dios, ang mga nag-alagad sa Dios nga magbubuhat. Sa laing bahin, aduna usay mga tawo nga nagasimba sa Dios nga adlaw. Mao kini ang mga dautan sulod sa syudad. Ug unya ang Shekinah mibiya, miadto sa ganghaan sa silangan sa sangtuaryo, unya miadto og mipabilin sa bukid sa mga olibos, ug pagkahuman mibalik nadto sa langit, ug ang syudad karon gibiyaan na sa himaya sa Dios. Ang syudad karon andam na alang sa pagkaguba. Tungod sa mga kalapasan sa pagbuhat sa mga dulumtanan, ang syudad pagabiyaan. Karon ngano man niya mahitabo kini? Tungod kay wala sila mamati sa tingog sa tinuod niya mga propeta. Atong makita sa Jeremias Kapitulo 25 versikulo 3 ug 4, ang mga bakakon niya mga propeta, kung inyong basahon ang Jeremias, kining mga bakakon niya mga propeta, sila nag-ingon, ay walay pagkaguba, ang Dios uban ining syudara. Ayaw paminawa ng mga propeta sama ni Jeremias. Kabalo mo, si Jeremias gilabay sa bilanggoan, gikasilagan, ug hangtod ang iyang libro gisunog. Atong tan-awon ang giingon sa Jeremias Kapitulo 25 mga bersikulo 3 ug 4. Gikan sa ika-13 katuig ni Josias, ang anak ni Amon, hari sa Juda, hangtod niining adlawa. Mao kini ang ika-23 katuig niya ang pulong sa Ginoo mianhi kanako, ug ako misulti kaninyo, sayo sa kabuntagon ako nagsulti kaninyo, ug ang Dios miingon sa iyang katawhan, apan wala kamo namati. Ug ang Ginoo nagpadala kaninyo sa tanan niya nga mga alagad niya mga propeta, sayo sa kabungtagon ug nagpadala kanila, apan wala kamo namati ni nagpaubos sa inyong mga dalunggan aron maminaw. Adunay laing butang nga kinahanglan natong tan-awon sa dili pa nato hisgutan ang pagbalik sa Israel human sa pagkaulipon. Ang usa ka pinakabugat nga rason sa pagkaguba sa syudad mao ang ilang paglapas sa balaan nga adlawng igpapahulay. Sa tinuod, mao kini ang pinakarason sa pagkaguba sa Jerusalem, ilang gitamakan ang adlawng igpapahulay sa Dios. Karon, kamo mo ingon, asa man kini mabasa. Sa Jeremias Kapitulo 17, versikulo 24 o 25 unya 27 ang Dios nagaingon sa iyang katawan. Ug mao kini, kon kamo matinud-anon niya motuman kanako, matod sa Ginoo, nga dili kamo magdala og mga palas-anon sa mga ganghaan ining syudara sa adlaw nga igpapahulay, kun dili man nagbalaan hinuon sa adlaw nga igpapahulay. Sa laing pagkasulti nga pagabalaanon ang adlaw nga igpapahulay. Sa dili pagbuhat bisan unsa niini, unya mosulod sa mga ganghaan niining syudara ang mga hari ug mga prinsipe nga naglingkod sa trono ni David, nagsakay sa mga karwahe ug kabayo. Sila ug ang mga prinsipe kauban sa mga katawan sa Juda ug mga lumulupyo sa Jerusalem, ug kining syudara magpabilin hangtod sa kahangturan. Ang Dios nag-ingon, kung inyong bantayan ang adlawng igpapahulay ug inyo kining balaanon, ang syudad magapabilin hangtod sa kahangturan. Apan aduna pay laing bahin ini, bersikulo 27 nagaingon. Apan kon dili ka mumutuman kanako sa pagbalaan sa adlaw nga igpapahulay sama sa dili pagdala og mga palas-anon sa dinhang kamo mosolod sa ganghaan sa Jerusalem sa adlawng igpapahulay, ako unya magpabuto og kalayo sa mga ganghaan ini. Ug kini mosunog sa mga palasyo sa Jerusalem og dili kini mapalong. Sa ato pa, ang paglapas sa adlawng igpapahulay usa sa pinakadakong rason sa pagkaguba sa Jerusalem. Human sa pagkaulipon, si Nehemias nagbadlong usab sa mga Hudyo, tungod kay usab iyang nakita nga gibuhat pag-usab sa mga Hudyo ang mga sala nga nagdala kanila sa pagkaulipon ug pagkaguba sa Jerusalem. Makita nato kini sa Nehemias Kapitulo 13, mga bersikulo 15 hangtod 18, niadtong mga adlaw nakita ko ang mga tawo sa Juda nga nagpisa sa pug-anan sa vino sa adlaw nga igpapahulay, nagatrabaho sila sa adlawng igpapahulay. Ug na nagdala og mga hinugpong, ug na nagsangon sa mga asno, ingon man usab sa vino, paras, ug mga higwera, ug tanang nagkalain-laing palas-anon, nga ilang gidala ngadto sa Jerusalem sa adlaw nga igpapahulay. Ug ako nagpamatuod batok kanila sa adlaw nga sila nagbaligya og mga makaon. Didto namuyo usab ang mga tawo sa Tyro nga nagdala og isda, ug tanang nagkalain-lain nga mga baligya, ug gibaligya sulod sa adlaw nga igpapahulay ngadto sa anak sa Juda, ug Jerusalem.
Unya ako nakiglalis sa mga harianon sa Juda, ug miingon kanila. Unsang kadautan nga butang kining inyong gibuhat, ug gilapas ang adlaw nga igpapahulay. Ug unya si Nehemias nibalik sa paghisgot mahitungod sa rason sa pagkaulipon. Wala ba kinigibuhat sa inyong mga amahan ug gidala sa Dios ang tanan nga kadaot nganhi kanato ug sa syudad? Ug karon gusto pagayud ninyo dungagan ang kasuko sa Dios ngadto sa Israel pinaagi sa paglapas sa iyang adlawng igpapahulay. Makaikag kayo, tinaw kaayo, ang adlawng igpapahulay anaa sa sentro sa isyu. Karon, ang unang pagkaulipon sa mga Hudyo milungtad kini og 70 ka mga tuig, nagsugod kini sa tuig 6 kagatos og 5 BC og natapos kini sa tuig 5 kagatos og 36 BC. Gusto nako kining basahon nato sa Daniel kapitulo 9 mga bersikulo 1 ug 2, diin si Daniel nakasabot nga ang pagkamingaw sa Jerusalem human sa unang pagkaguba mulungtad kini og 70 ka mga tuig. Nag-ingon didto sa Daniel 9 mga bersikulo 1 ug 2, sa unang tuig ni Dario, ang anak ni Aswero, sa kaliwat sa mga Midianhon, nga gihimong hari sa tibok nga ginharian sa mga Kaldeanhon, sa unang tuig sa iyang paghari, ako. Si Daniel nakasabot pinaagi sa mga basahon sa gidaghanon sa mga tuig, sumala sa pulong sa Ginoo kang Jeremias nga manalagna, nga iyang tumanon ang 70 ka mga tuig sa mga kamingawan o pagkaguba sa Jerusalem. Mao nga, ang pagkamingaw sa Jerusalem human sa pagkaguba ni ini mulangtud kini og 70 ka mga tuig. Ug unya ang tagna nagaingon nga tukuron pag-usab sa Dios ang Israel ngadto sa ilang yuta. Ilang tukoron pag-usab ang templo, ilang tukoron pag-usab ang paril, ilang tukoron pag-usab ang syudad. Ilang ipahimutang pag-usab ang ilang sibil ag relihiyosong pangagamhanan. Sa laing pagkasulti, pabalikon sila, ug hatagan sila og laing higayon. Pero si Daniel usab nagtagna nga adunay ikaduhang apostasiya. Ang ikaduhang apostasiya nga modala ngadto sa ikaduhang pagkaguba sa Jerusalem. Ug kini atong makita sa Daniel kapitulo 9 mga bersikulo 25 hangtod 27 nga ako nga pagabasahon ug nga ang mga pulong abominasyon og pagkaguba usab ana. Dili kini naghisgot sa unang pagkaguba tungod ni Nebukadnezar, apan kini ang ikaduhang pagkaguba pinaagi sa Romanong general nga si Titus. Uban sa mga legion sa Roma kini ang ginaingon didto sa Daniel 9, bersikulo 25. Gikan sa pagpagula sa sugo sa pagtukod pag-usab sa Jerusalem hangtod sa Mesayas nga prinsipe, adunay 7 ka semana ug 62 ka semana, ang dalan tukoron pag-usab ug ang paril, bisan pa sa panahon sa kagubot. Human sa 62 ka semana, ato kaning nasabtan nga human sa 62 og 7 nga magsuma og 69 ka semana. Tungod kay naggamit kita og the year principle, ang 69 ka semana magsuma kini og 4 kagatos og 83 ka mga tuig. Sa laing pagkasulti, human sa 4 kagatos og 83 ka mga tuig ang Mesayas moabot. Ug unya ang bersikulo 26 nagaingon, human sa 62 ka semana ang Mesayas pagapatyon apan dili alang sa iyang kaugalingon, ug unya kini naghisgot bahin sa ikaduhang pagkaguba sa Jerusalem, kini ang giingon, ug ang katawan sa prinsipe nga mo anha maoy moguba sa syudad og sa sanktuaryo. Karon pangutana, kinsa ang katawan sa prinsipe? Ang katawan sa prinsipe mao ang mga Hudyo. Kinsa ang prinsipe? Ang prinsipe mao si Jesus. Karon, moingon ka, tinuod, ikaw nagaingon nga mga Hudyo, ang katawan sa prinsipe, sa laing pagkasulti, ang katawan ni Jesus, ang mga Hudyo maoy nagguba sa ilang kaugalingong syudad og sanktuaryo. Oo, maayo unta kong aduna ako'y panahon sa paghisgot ni ini og pagpamatuod ni inigikan sa kasulatan nga ang Dios ang nagguba sa Jerusalem sa ikaduhang panahon tungod sa mga kalapasan nga gihimo sa mga Hudyo mismo. Apan adunay mga teksto usab nga nagaingon nga ang Dios nagpadala sa iyang mga kasundaluhan. Kini usa ka sambingay sa Mateo kapitulo 22. Ug unya gisultihan usab kita nga tungod sa mga sala ug mga kalapasan sa mga Hudyo, ilang gidala ang kagubot sa ilang kaugalingong syudad. Busa, gigamit sa Dios ang mga kasundaluhan aron pagguba ni adtong mibiya sa kasabutan. Nagpadayon kini og ingon sa bersikulo 26 pag-usab, human sa 62 ka mga semana, pagaputlon ang Mesayas, apan dili alang sa iyang kaugalingon, ug ang katawan sa prinsipe nga moanhi pagguba sa syudad og sa sanktuaryo. Ug ang katapusan niini, ang katapusan sa syudad og sa sanktuaryo, mao ang sama sa usa ka baha, ug hangtod sa katapusan sa gubat, anya ang termino nga pulong, ang pagguba gitakdana. Bersikulo 27, dayon iyang ikumpirma ang usa ka kasabutan uban sa daghan sa usa ka semana, kinimaw ang ika-70 ka mga semana. Ug sa tunga-tunga sa semana pagatapuson niya ang mga halad ug mga gasa, kinimaw ang kamatayon ni Kristo nga nagtapos sa sistema sa mga halad. Ug karon timan iyang termino nga mga pulong pag-usab, bersikulo 27, dayon iyang ikumpirma ang usa ka kasabutan uban sa daghan sa usa ka semana,
apan sa tunga-tunga sa semana, iyang tapuson ang mga halad og mga gasa. Ug sa pako sa mga kalapasan, moabot ang usa nga magabuhat og unsa. Kamingawan o pagkaguba, anya atong makita ang kalapasan o dulumtanan nga nagadala og pagkaguba o kamingawan. Busa, kini naghisgot bahin sa mga kasundaluhan sa Roma. Nagaingon, moabot ang usa nga magguba hangtod sa pagkahuman. Nga gitakda na, ug ibubong adto sa ug anya ang terminolohiya pag-usab nga pulong, pagguba o kamingawan. Busa, human sa pag-uli sa Jerusalem ug sa nasud sa mga Hudyo human sa pagkaulipon, adunay panahon nga 490 ka mga tuig, diin ang grasya ihatag sa nasud sa mga Hudyo aron sila magbag-o, nga atong matawag og inani, apan wala sila magbag-o. Ug sa katapusan, ang kagubot moabot sa syudad tungod sa mga kalapasan sa ikaduhang higayon. Atong basahon ang 2 Crónicas 36 mga bersikulo 22 hangtod 23, diin atong makita ang sugo sa pagtukod pag-usab sa templo pinaagi ni Cyrus, nga hari sa Persia. Karon sa unang tuig ni Cyrus, hari sa Persia, aron matuman ang pulong sa Ginoo pinaagi sa baba ni Jeremias, gipukaw sa Ginoo ang espiritu ni Cyrus nga hari sa Persia, aron siya maghimo og usa ka pagproklama sa tibok niyang gingharian. Ug usab gibutang kini sa pagsulat, nga nag-ingon, mao kini ang giingon ni Cyrus, nga hari sa Persia, ang tanang ginharian sa yuta gihatag kanako sa Ginoo nga Dios sa langit. Ug iyang gisugo ako sa pagtukod og balay alang kanya didto sa Jerusalem, nga anaa sa Juda. Kinsa man kaninyo sa iyang mga katawhan? Hinaot paunta nga ang Ginoo nga iyang Dios uban kanya, ug moadto siya. Busa, nagaingon si Cyrus, balik kamo sa inyong yuta ug tukora pag-usab ang inyong templo, ang templo diin ang Shekinah mibiya pipila ka panahon ang milabay. Busa karon natukod ang ikaduhang templo. Kung atong mahibaloan, ang ikaduhang templo natapos sa tuig 5 kagatos og 15 BC. Mikabat og 5 ka tuig ang pagtukod sa ikaduhang templo. Karon, ang ikaduhang templo, wala kini makatumbas sa kaanindot sa templo nga gitukod ni Solomon. Sa pagkatinuod, sa Hagay Kapitulo 2 versikulo 6 hangtod 9, atong makita nga kadtong mga nakakita sa templo nga gitukod ni Solomon, ug dili nato tawgon og templo ni Solomon, kay templo kini sa Ginoo. Kadtong mga nakakita sa templo nga gitukod ni Solomon sila miingon, ay kini nga templo human sa pagkaulipon walay ikatandi sa templo nga gitukod ni Solomon. Atong makita nga adunay pipila nga mga tigulang nga buhi pa nga nakakita sa templo nga gitukod ni Solomon. Atong makita sa Hagay Kapitulo 2 mga bersikulo 6 hangtod 9, kay mao kini ang giingon sa Ginoo sa mga panon, usa pa ka higayon, ang milabay, akong pagatay-ogon ang langit og ang yuta, ang dagat og ang uga nga yuta. Ug akong pagatay-ogon ang tanang nasud, ug sila mo anhi nadto sa tinguha sa tanang nasud. Kahibalo mo, kini mao ang basihanan sa pangalan sa libro ni Ellen White na The Desire of Ages. Busa kini naghisgot sa pag-abot sa tinguha sa tanang nasud. Ug unya nagsaad ang Dios, ug akong punon kining temploha sa himaya, nagaingon ang Ginoo sa mga panon. Ang salapi kini akoa, ug ang bulawan kini akoa, nagaingon ang Ginoo sa mga panon. Ug unya ang Dios naghimog usa ka tagna nga hangtod karon ang mga Hudyo naglisod gihapon og sabot. Nagaingon sa bersikulo 9, ang himaya sa ulahi nga templo kahibulungan labaw pa kaysa sa unang templo, nagaingon ang Ginoo sa mga panon. Ug niyaning dapita ako magahatag og kalinaw, nagaingon ang Ginoo sa mga panon. Ang mga Hudyo hangtod karon naghulat pa sa katumanan ni ining maong propesya. Kayang ikaduhang templo walay ikatandi sa himaya sa templo nga gitukod ni Solomon. Unsa bay buot ipasabot ni aning pulong nga, ang tinguha sa tanang nasud monhi. Na, akong punon kining temploha sa himaya. Ug kini nga templo mahimong mas himayaon pa kaysa sa templo ni Solomon. Si Jesus miingon, usa ka labaw pa kaysa templo anya dinhi. Ang Shekinah glory mao si Hesukristo mismo, nga mianhi og nagministro sa ikaduhang templo. Tan-awon nato ang Juan Kapitulo 1 bersikulo 14, ug ang pulong nahimong unod, ug nagpuyo uban kanato, ug atong nakita ang iyang unsa. Himaya, ang himaya ingon nga bugtong anak sa amahan, puno sa grasya ug kamatuoran. Makita nimo nga si Hesukristo mismo ang nagministro ni adtong ikaduhang templo. Siya mao ang Shekinah glory. Mao kana ang hinungdan ngano nga ang ikaduhang templo mas himayaon kaysa una. Apan gisalikway sa katawhan ang mensahe ni Kristo. Makita nato kining masakit nga sugilanon sa mga ebanghelyo. Busa si Jesus karon mikanaog nagikan sa silangan. Ug miadto siya ngadto sa templo sa katapusan nga higayon. Ang sugilanon anaa sa Lucas Kapitulo 19 mga bersikulo 37 ug 38, og sa dihang siya duol na sa pagkanaog gikan sa bukid sa mga olibo. Ang tibok panon sa mga tinun-an misugod sa pagdayeg sa Dios pinaagi sa makusog nga tingog tungod sa tanan nilang nakitang dagkong mga buhat,
ug na nag-ingon, dalaygon ang hari na mianhi sa ngalan sa Ginoo. Pakigdait didto sa langit og himaya sa kahitasan. Busa, karon mikanaog si Jesus gikan sa sidlakan, ang bukid sa mga olibos, ug misulod siya pinaagi sa sidlakang ganghaan, nga gipangalanan og Golden Gate, ug misulod siya sa templo. Atong mamatikdan ang Mateo 21 mga bersikulo 2-13. Kini mao ang katapusan niya nga pagministeryo sa templo, ang ikaduhang templo sa mga Hudyo. 12-13 ag misulod si Jesus sa templo sa Dios, timan iyang terminolohiya, templo pa kini sa Dios, og iyang gipalayas ang tanan niya na malit og na maligya sa templo, ug iyang gipangbaliktad ang mga lamisa sa mga tig-ilis og salapi ug ang mga lingkuranan sa mga nagbaligya og mga salampati. Ug siya miingon kanila, nasulat, ang akong balay pagatawgon og balay sa pag-ampo, apan inyong gibuhat kini og lungib sa mga tulisan. Busa timan sa pagsulod niya sa templo, templo pa kini sa Dios. Ug gitawag kini ni Jesus nga akong balay. Unya si Jesus nagsulti og daghan nga mga sambingay gikan sa kapitulo 21 hangtod sa kapitulo 23. Usa sa maong mga sambingay mao ang sambingay bahin sa kahoy nga igos. Ang kahoy nga igos simbolo kini sa Israel. Nakita niya ang usa ka igos nga kahoy sa layo. Busa miingon siya sa iyang mga tinun-an, adtoon nato, aron makakuha kitag makaon, tungod kay ang igos nga kahoy adunay mga dahon. Ug kon adunay dahon, kini nagpasabot nga adunay mga bunga. Apan sa pag-abot nila sa igos nga kahoy, wala gyud kini bunga. Ug busa, si Jesus iyang gitunglo ang kahoy nga igos, usa ka simbolo sa Israel. Nag-ingon didto sa Mateo 21 mga bersikulo 18 ug 19, karon, sa buntag, sa pagbalik niya sa syudad, gigutom siya. Ug sa pagkakita niya og kahoy nga igos daplin sa dalan, miduol siya niini, apan wala siya'y nakita gawa sa mga dahon lamang. Ug miingon siya niini, dili na gayud ikaw mamunga pa. Ug dayon ang kahoy nga igos nalaya. Nagsulti usab si Jesus mahitungod sa sambingay sa mga mag-uuma sa parasan. Pero, unsa man ang gisulti ni Jesus sa kahoy nga igos nga nalaya ug namatay? Ang kahoy nga igos mao ang simbolo sa nasud sa mga Hudyo. Mao nga, kini usa ka pamaagi nga sa diin si Jesus nagsulti nga ang plano sa Dios alang sa mga Hebrew theocracy abot na sa iyang katapusan. Ug atong mahibaloan, ang ebanghelyo ni Marcos gisulti nga ang kahoy nga igos nalaya gikan sa gamot, ug miingon si Jesus, dili na gayud kamo mahimong pinili nga nasud aron magdala sa bunga. Karon, ang sambingay sa mga mag-uuma sa parasan usa kaayo ka interesado nga sambingay. Kini atong makita sa Mateo 21 mga bersikulo 33 hangtod 43. Karon, atong tan-awon kini og sabton unsay hinungdan sa ikaduhang kagubot ag pagkaguba sa Jerusalem. Nagaingon sa bersikulo 33, paminawan ninyo ang laing sambingay. Adunay usa ka agalon sa yuta, ang agalon sa yuta mao ang Dios Amahan, nga nagtanom og usa ka parasan. Ang parasan mao ang kalibutan. Ug gitabunan og koral ang palibot niini, ug nagkalot og pug-anan sa bino sa sulod niini ug nagtukod og tore, ang tore mao ang templo, ug iya kining gipaabangan sa mga mag-uuma sa ubas og milarga siya sa usa ka halayo nga nasod. Ug sa dihang duol na ang panahon sa ting-ani, gipadala niya ang iyang mga alagad ngadto sa mga mag-uma aron dawaton ang bunga niini. Atong hibaloan niya mao kini ang mga mensahero nga gipadala ngadto sa Israel sa wala pa ang unang pagkaulipon ngadto sa Babilonya. Busa, iyang gipadala ang iyang mga alagad ngadto sa mga mag-uma aron dawaton ang bunga niini. Unsay ilang gihimo niining mga mensahero? Aw, nahibal-an na nato kini sa dinhang atong gitun-an mahitungod kanila nga wala sila maminaw sa mga propeta, ug wala sila motuman sa tingog sa Ginoo. Nagaingon sa bersikulo 35, ug gidakop sa mga mag-uuma ang iyang mga alagad, gibunalan ang usa, gipatay ang usa, ug gibato ang usa. Unya, human sa pagkaulipon didto sa Babilonya sa dinhang nahibalik na ang mga Israelites sa yuta sa Israel. Nagpadala na usab ang Ginoo og dugang pang mga mensahero. Nagaingon sa bersikulo 36, ug mibalik siya sa pagpadala og daghang pang mga alagad kaysa unang gipadala, apan maura gihapon ang ilang gibuhat kanila. Ug dayon, anya ang makalilisang nga pulong, bersikulo 37, sa katapusan, iyang gipadala ang iyang anak. Kinsa ang anak? Say Jesus. Mao kini ang pinakaultimo nga pagpadala sa Dios. Sa katapusan, iyang gipadala ang iyang anak ngadto kanila, ug misulti siya, pasidunggan nila ang akong anak. Apan sa pagkakita sa mga mag-uuma sa anak, miingon sila, mao kini ang manununod. Dali, patyon nato siya, aron maangkon nato ang panulundon. Ug gidakop nila siya, ug ilang gilabay nila siya sa gawa sa parasan, namatay si Jesus sa gawa sa Jerusalem, ug gipatay siya. Kini mao ang kamatayon ni Kristo sa iyang kaugalingong katawhan. Wala nay mas dakong kalapasan pa niini.
Ug unya atong makita sa bersikulo 40 kining maong mga pulong, busa, si Jesus naghatag og pangutana, sa pag-abot sa tag-iya sa parasan, unsa may iyang buhaton niadtong mga mag-uuma. Ug mitubag sila, patyon niya ang daotang mga tawo, ug iyang ipasa ang parasan ngadto sa uban nga mga mag-uuma nga mohatag sa bunga ngadto kanya sa saktong panahon. Ilang giistorya ang ilang kaugalingong silot sa laing pagkasulti. Bersikulo 42, og si Jesus miingon kanila, wala ba gayud kamo makabasa sa kasulatan, na, ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway na himong ulohang bato sa pamag-ang, buhat kini sa Ginoo, ug sa atong mga mata makapahibulong gayud. Unya miingon si Jesus, busa, sultihan ko kamo, nga ang ginharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og igahatag ngadto sa usa ka nasud nga nagapamunga sa mga bunga niini. Ug kana nga nasudmaw ang mga hentil. Karon ang mga hentil ang bag-ong dalan sa Dios sa pagdala sa ebanghelyo ngadto sa tibuok kalibutan. Ang Jewish nga theocracy natapos na isip instrumento sa Dios sa pagdala sa mensahe ngadto sa tibuok nga kalibutan. Ug dayon si Jesus, gisultihan kita sa kapitulo 23, si Jesus mibiya sa templo sa katapusang higayon. Ug usa ka importante kaayo nga pulong ang gigamit sa dihang iyang gisalikway ang templo sa katapusang higayon sa dihang mibiya ang Shekinah. Nag-ingon kini sa Mateo 23, ug atong pagabasahon gikan sa bersikulo 37 ug 38, O Jerusalem, Jerusalem, ikaw nga nagpatay sa mga propeta ug nagbato niadtong gipadalangan ha kanimo. Naghisgot kini mahitungod sa mga propeta nga gipadala sa wala pa ang unang pagkaguba sa Jerusalem, ug mas daghan pang mga propeta ang gipadala human sa pagkaguba sa Jerusalem sa dinhang nibalik na pag-usab ang mga Hudyo. Si Jesus mipadayon, kapila ko nang gitinguha ang pagpundok sa imong mga anak, sama sa usa ka himungaan niya nagpundok sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako, apan kamo dili gustong motugot. Ug karon miabot ang makapahinanghang mga pulong. Tan-awa. Ang inyong balay gibiyaan niya na himong kamingawan o awa-aw alang kaninyo, usa ka pulong nga ang ngayong bantayam nga atong namatikdan sa Mateo kapitulo 24 mao ang mga pulong nga ang inyong balay gibiyaan nga na himong kamingawan o awa-aw sa laing pagkasulti. Ug dayon mibiya si Jesus sa templo. Iyang gibiyaan, ang Shekinah nga mao si Jesus mibiya sa templo sa katapusang higayon, ug kini modala ngadto sa pagkahimong kamingawan o pagkaawa-aw o pagkaguba sa syudad. Ug kini na eksperyensahan sa mga katawan sa tuig 70 AD. Atong mamatikdan ang Mateo kapitulo 24, mga bersikulo 1 ug 2, diha-diha human mibiya si Jesus sa templo. Atong makita kini nga mga pulong pag-usab, unya si Jesus migula og mibiya gikan sa templo, ug ang iyang mga tinun-an miduol aron ipakita kanya ang mga tinukod nga building sa templo. Miingon si Jesus kanila, tan-awan ninyo kining tanan. Kamatuoran akong isulti kaninyo, walay usa ka bato nga mahibilin niya nagatindog ibabaw sa usa ka bato. Tanan kini pagagub-on. Ug karon atong mamatikdan niya ang Shekinah mibiya na sa templo, sama sa atong namatikdan sa balasahon ni Ezekiel. Karon tungod sa pagbiya ni Jesus sa templo, ang templo nahimo nga binyaan o nahimong kamingawan, nga nagpasabot nga ang syudad pagagob-on tungod kay wala nila hibalo iyang takna sa iyang paghukom. Ug asa man milingkod si Jesus? Milingkod siya sa bukid sa mga olibo, susama sa gihimo sa Shekinah sa wala pa ang unang pagkaguba sa Jerusalem sa daang tugon. Kini nag-ingon sa bersikulo 3, ug samtang naglingkod siya sa bukid sa mga olibo, ang mga tinun-an miduol kanya sa tagu, nga nag-ingon, sultihi kami. Kano sa man kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa katapusan sa panahon. Makapaikad. Busa, si Jesus dinhi nagabuhat sa eksakto nga gibuhat sa Shekinah sa daang tugon. Mianhi siya isip usa ka Shekinah sa templo. Sa laing pangbahin, aron sa paghimo sa usa ka buhat sa paghukom, tungod kay human niya gihinloan ang templo, ang mga kabus og ang mga bakol naa sila diha sa templo, apan ang tanang mga hipokritiko mibiya na. Pagkatalagsaon og makalinaw. Mahimo nimo kining basahon sa ubang pang mga ebanghelyo. Pero, bisan pa man, ato nang nakita ang nahitabo sa unang pagkaguba sa Jerusalem. Ug kini nahitabo pag-usab sa ikaduhang pagkaguba sa Jerusalem. Karon mo adto kita sa Mateo kapitulo 24 ug bersikulo 15, Mateo kapitulo 24 ug bersikulo 15. Diin kini nga mga panghitabo mo dala na kanato ngadto sa panahon diin ang Jerusalem nga syudad gilibutan na sila sa Romano nga mga kasundaluhan, ug ang mga Romano nga mga kasundaluhan anaa sa punto diin sila moatake sa syudad. Ang tanan kong imong tan-awon ang syudad mora nagpadulong na sa pagkapildi. Ug unya sa kalitlang, tunan pa kini nato og gamay sa ulahing dapit. Sa kalitlang si Cestius og ang Romano nga mga kasundaluhan mibiya sa syudad. Ug ang mga Hudyo nga anaa sa sulod sa syudad, miingon sila, tan-awa, giprotektahan kita sa Dios.
Ug ilang gigukod ang Romano nga mga kasundaluhan, ug gani daghan sa Romano nga mga kasundaluhan ang napatay. Apan kadtong anaa sa sulod sa syudad, nga nasayod sa gisulti ni Jesus sa Mateo Kapitulo 24, miingon, ato nang nakita ang mga timailhan. Ato nang nakita ang mga timailhan sa gawa sa Jerusalem. Ato nang nakita ang dulumtanan nga magdala sa pagkaguba, ang paglibot sa mga kasundaluhan sa Jerusalem, ug kinimaw ang mga timailhan nga kita kinahanglang moikyas. Atong mabasa sa Mateo Kapitulo 24 ag bersikulo 15. Si Jesus miingon, busa, sa dihang inyong makita ang dulumtanan nga magdala sa pag-abandonar, nga gisulti ni Daniel nga propeta, kini ang atong mabasa sa Daniel Kapitulo 9. Nga naghisgot dito nga ang syudad ayuhon human sa unang pagkaguba, ang relihiyon ayuhon human sa unang pagkaguba, ang templo tukoron pag-usab, ang Shekinah mo serbisyo niya na nga templo. Ug ato na kining namatikdan. Ug busa klaro kaayo, dinhi kini nag-ingon, busa, sa dihang inyong makita ang dulumtanan nga magdala sa pagkaguba, nga gisulti ni Daniel nga propeta, kana ang atong gibasa gikan sa Daniel 9, nga nagbarog sa balaang dapit. Mao kana ang Romano nga mga kasundaluhan, ug ang teksto nagapadayon, bisan kinsa ang makabasa, pasabta siya. Moingon ka, unsaon nato pagkahibalo nga kini naghisgot bahin sa Romano nga mga kasundaluhan. Tungod kay ang susamang tudling sa Lucas Kapitulo 21 ug bersikulo 20 nagsulti kanato niana. Imbes nga moingon, kon makita ninyo ang dulumtanan nga magdala sa pagkaguba nga gisulti ni Daniel nga propeta, nga giingon sa Mateo. Sa Lucas Kapitulo 21 bersikulo 20 nagaingon dito, apan kon makita ninyo ang Jerusalem nga gilibutan sa mga kasundaluhan unya, hibalo ina haduol na ang pagkaguba niini. Busa, sa ikaduhang pagkaguba sa Jerusalem, gilibutan ang syudad sa Romano nga mga kasundaluhan. Walay kalutsan. Ug sa unsang paagi makita sa katawan sa Dios ang ilhanan ug dayon mo kalagyo sumala sa giingon sa sunod nga bersikulo sa bersikulo 16 sa Mateo 24. Aw, tungod kay ang Romano nga mga kasundaluhan ni Biya. Sumala kang Josephos, sa walay katinawan nga rason ni Biya ang Romano nga mga kasundaluhan sa paglibot sa syudad sa Jerusalem, apan atong nahibal-an nga adunay tinaw nga rason. Si Jesus mismo miingon nga mahitabo kini. Ug sa dihang nakita sa mga katawan sa Dios nga anaa sa sulod sa syudad ang ilhanan, mokalagyo sila sa syudad og walay usa kanila nga mamatay. Busa, sa makausa pa, adunay duha ka mga grupo sulod sa syudad. Adunay mga katawan nga mitalikod sa pagtuo sa Dios og gipatay sila sa Romano nga mga kasundaluhan, ug, sa laing bahin, adunay mga katawan nga matinud-anon sa Dios, nga mokalagyo sila gikan sa syudad sa wala pa kinigob sa tuig 70. Karon, unsa ang rason sa ikaduhang pagkaguba sa Jerusalem? Aw, sa tuig 70 AD, usa ka haring pagano nga ginanlag Titus ang miabot sa Jerusalem dala ang bandila o flag nga agila, ug ilang gilibutan ang syudad sa Jerusalem. Ni anang panahon na wala nay atrasan, kay kini nahitabo human sa giingon ni Josephus nga ni Biya ang Romano nga mga kasundaluhan sa walay katinawan nga rason. Ang tanan sa mga Kristiyano sa syudad, ang tinuod niya mga magtutuo, nangalagyo na. Sa syudad, ang anaa na lang mao kadtong anaa sa apostasya, nga nagkinabuhi og usa ka dulumtanan nga kinabuhi. Sa makausa pa, atong makaplagan nga sulod sa syudad adunay mga gutom, kamatay pinaagi sa hampak og espada. Ug si Josephus naghatag kanato og usa ka makapaikad kayo nga detalye. Siya nag-ingon nga ang basahon sa Lamentations, giawit kini usab sa mga Hudyo nga gidala ngadto sa pagkaulipon human sa ikaduha nga pagkaguba sa Jerusalem. Busa si Josephus nakakita og koneksyon sa una nga pagkaguba sa Jerusalem og sa ikaduha nga pagkaguba sa Jerusalem. Ug kini ang timan-an, nga samtang si Nebuchadnezzar gihisgotan nga moabot sama sa usa ka agila, ug ang Babilonia gitandi sa usa ka leyon nga may mga pako sa agila. Ato usab nga nakita nga ang mga Romano moabot uban sa ilang mga bandila o flag nga may agila. Ug kini dili sulagma nga sa Mateo Kapitulo 24 ug bersikulo 28. Kini nag-ingon, diin gani ang patay, atwa usab didto magakatapok ang mga agila. Naghisgot kini mahitungod sa agila sa Roma nga nagguba sa syudad sa Jerusalem. Karon, nganong giguba man ang syudad sa Jerusalem? Nahisgutan na nato kini. Kini tungod kay gisalikway sa Hudyo ang ilang Mesayas. Ang Lucas 19 mga bersikulo 41 hangtod 44 adunay tinaw nga paghulagway sa rason nganong naguba ang syudad sa Jerusalem. Bersikulo 41, ug sa nagkahiduol na siya, kini nagpasabot nga si Jesus nagkahiduol na sa syudad, nakita niya ang syudad og mihilak siya tungod niini, nga nagaingon, kon nahibalo pa unta ikaw, bisan ikaw. Labi na gayud niining imong adlaw, sa mga butang nga makahatag ka nimo sa kalinaw. Nag-ingon siya, gusto unta nako nga nahibalo ka kung unsaon nimo pakabaton og kalinaw, apan karon natago na kinigikan sa imong mga mata.
Kay moabot ang mga adlaw kanimo diin ang imong mga kaaway, kini nagahisgot bahin sa mga Romano nga mga kasundaluhan, magtukod og kuta palibot kaninyo, kini mao ang pag-atake sa Romano nga mga kasundaluhan. Palibutan ka ug sirhan ka sa tanang dapit. Ug patagon ka, ug ang imong mga anak nga anaa sa sulod nimo. Timan-i, kadto lang nga anaa sa sulod sa syudad ang pagapatagon o patsyon. Ug unya nagaingon kini, lumpagon ikaw ug ang imong mga anak sa sulod nimo, ngadto sa yuta, ug dili sila magbilin diha kanimo bisan og usa ka bato ibabaw sa laing bato, ug karon mao kini ang rason. Tungod kay wala nimo mahibaloy ang panahon sa pagduaw kanimo. Ang Mesayas mianhi ug wala nimo siya mailhi. Mianhi siya sa iyang kaugalingong mga katawhan ug ang iyang kaugalingon katawhan wala mo dawat kanya. Unsa pa ba ang mas dako pa nga kangilad kay nyana, ang pagsalikway sa Mesayas? Moingon ka, aw wala na mo gisalikway ang Mesayas. Kristyanos kami. Oo, apan sama sa namatikdan nato sa atong unang presentasyon. Ang sala sa mga Hudyo ug ang sala sa Kristohanong kalibutan sa katapusan sa panahon managsamara kaayo. Ang mga Hudyo nagasalikway kang Kristo, samtang ang Kristohanong kalibutan magasalikway sa balaod ni Kristo. Moingon ka, aw duha ka na ka managlahing sala. Dili sila managlahi. Pareha ra sila nga sala. Unsaon nato kini pagpatinaw? Simpol ra kaayo. Ang mga Hudyo nagsalikway kang Kristo. Ang kalibutan magasalikway sa balaod, nga mao ang usa ka refleksyon nga kinaiya ni Kristo. Busa, okay ra ba nga isalikway ang refleksyon nga kinaiya ni Kristo samtang nagaangkon ka nga nagaalagad kang Kristo? Dili gayud. Kung gihigugma nimo si Jesus, tumanon nimo ang iyang mga sugo. Ang iyang mga sugo usa ka refleksyon kon kinsa siya. Ang mga sugo naghulagway kini sa iyang kinaiya. Busa, dili nimo mahimong isalikway ang refleksyon sa iyang kinaiya ug mo angkon ka nga nagaalagad ka kanya. Karon, sa sunod natong pagtuon, atong tan-awon ang makasaysayanong katumanan sa Mateo 24 sa mga panghitabo nga misangpot sa pagkaguba sa Jerusalem. Atong pagatun-an, kon itugot sa Ginoo, ang Mateo kapitulo 24 og sa mga bersikulo 1 hangtod 14. Ug magpahinungod kita og tibuok nga pagtuon mahitungod sa katumanan sa kangilad sa pagkaawaaw o pagkaguba sa syudad sa Jerusalem. Sa literal na pagkaguba sa Jerusalem sa tuig 66 hangtod na sa tuig 70. Apan sa atong sunod nga pagtuon, atong tan-awon ang kasaysayanong katumanan sa Mateo kapitulo 24 sa mga panghitabo nga misangpot sa pagkaguba sa Jerusalem og sa pagkaguba sa syudad mismo. Mao nga, ang unang pagkaguba sa Jerusalem nahimong sumbanan alang sa ikaduhang pagkaguba sa Jerusalem. Ug kining duha ka mga pagkaguba sa Jerusalem mahimong mga sumbanan o mga matang o mga ilustrasyon sa unsay mahitabo sa kalibutan sa katapusan sa panahon ni adtong mga nag-angkon nga iya ni Kristo ug ni adtong mga matuod nga sumusunod ni Kristo.